Mga higala, langit sa makausap pa Ginoo, kami nagapasalamat kanimo niining kahigayunan nga nagapadayon sa pagpasabot sa mga pulong sa kamatuoran dinhi sa kanginan. Tungod niini kami nagahangyo nimo nga panalanginan mo kini nga istasyon, panalanginan mo kini nga programa nga mahimo unta kini nga instrumento o kasangkapan sa pagpaabot sa kayag sa kamatuoran. Din sa bisan diing dapit Ginoo nga nagasunod na minaw ning programa, sila imong pagamanduan pagagihan mangpan ang mapulong sa kamatuoran. Tuguti Ginoong Dios nga sila imong kakunsaran sa imong pagpanalangin nga ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Og salamat nga ikaw magatubag ug magahatag sa among ginapangayo pagadawaton namo kini tungod lang kang Kristo nga amo nga matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Well, mga igala sa mag-usapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami magatulon ug maghatag sa inyo sa usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat gayud sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisang diing dapita dinhi sa Pilipinas o ngadto sa naglain-laing mga nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Maayong hapon o maayong gabi kanatong tanan o welcome. Sa gihapon higala sama sa atong naandan ato sa aning ibana ning atong mga text messages nga niya sa atong cellphone, iban lang gyud kay di magid ni mahurot. Well, ato ning basahon ni maayong udto. Brad John, Brad duna ay pangutana man din ni kinin dili usa nato ni kuan kay naa may gipaluap na pod nga kanaang pangutana katong atong gitubag bagi paluap na pod unya budlay man nga related to sa atong diskusyon, dili pod nato dayon agad-agad matagad unya mawani na lang hinog madugay na dili na masabtan sa nagapaminaw kay kadto siya kasumpay manggudto sa ato nga gihisgutan, so ato dayon to nga tagdon, no? Ato paning basahon. Sir, mangumusta ko sa akong papa ug mama nga kanunay nagsunod sa inyong programa, sir. Dili man pud ni sila mga sabadista pareha sa inyo, pero ambot ilag yun ning gihigog mga programa kay kanunay man ni silang nagsunod. Si Papa, sir, di na magsigig hubog-hubog, may ragid nga na discover niya ning inyong programa kay medyo nausab in town og gamay si Papa, sir. Salamat. Si Brenda di ay ni. Okay, dagan salamat Sister Brenda sa inyong pagsunod sa atong programa. Good evening mga brad, happy Sabbath. Okay, happy Sabbath sa nimo diha, Brother Cesar Ilgira diha sa barangay Kalupaan, Negros Oriental sa Gihulngan City. Maayong kuan ninyo diha, maayong gabi inyong tanan diha sa Gihulngan. Okay, sir, mangumusta ko sa Kang Bini nga inyo gyud ni nga avid listener. Then padayon lang gyud pagpaminaw ining programa nila ni Sir John og ni Sir Libby og sa kanilang pastor kay aron nga madugangan pa ang imong nahibaw-an kay naa naman kay duha ka book Bible ben. Salamat. Okay, salamat pod. Okay, napatay basahon sir pangutana mo din dili patanan By the way, sa dili pa di ay ko mag-irog sa unahan, kinsa man tong nag-load sa akog 50, wala man gyud mo sulti. Please ko og text, basta kay naka-receive ko og load nga 50, but I don't know kung diin gikan, no? Salamat gyud kaayo.
Okay, good PM Brad John, Brad Moas, unta ko abahin aning larawan ay pangutanan ni so dili usa nato ni tagaan og atensyon ron kanay pangutana nga ato nga tubagon. Sir, dunay pangutana gihapon so dili taan ni pa no kay naamay ato nga atubagon ron nga pangutana. Okay, sa dili pa si Brother Libby mag-iban og pipila ka mga text message diya sa iyang cellphone mas maayo sa siguro pastor nga imo na usang tan-aw diha nang ato ang monitor aron nga dili na diha mo reload. Okay, salamat Brother John no nya may gabi day sa tong mga suking tigpaminaw nga nabot sa tong Sibya karon pinagi sa radio ingon man sa tuang mga higala nga nagsunod sa tong programa pinagi sa Facebook Live. Welcome kamo nining usa ka oras nga takna nga tulumanon dinhis kahanginan. Onya diri karon sa ato ang screen di atong nakita nga pipila lang sa pagkakaron kay mao pa may pag-open nato sa ato ang FB Live. Di karon sila si Brother Joseph Kimno nakig-uban nato karon. Onya diha sab sa message maayong gabi usab diha kaninyo Sir and Pastor Joel Terana, Pastor Merjon og sa tanan nga naminaw og gatan-aw sa live karon. Karong maayong gabi usab diha kaninyo mga igsuon ko kang Kristo Hesus. Padayon ta mga igsuon og sa pag-alagad sa Dios lahutay sa walay kukaluya. Aron lang sa atong kaluwasan pohon. Salamat sa pagbasa Pastor Joel. Happy Sabbath sa tanan mga igsuon and keep safe. Okay, salamat Brother Joseph no. Niya diya usab si Cirilio Pilicio diya sab sa message. Maayong hapon ninyong tulo diha Brother John, Brother Libby ug Pastor Joel. Maayong pagpaminaw ug pagtan-aw sa Facebook Live sa tanan nga mga kaigsuonan, mga SD ug dili SD gikan diri sa Tabuk, Mandawi City. Okay, salamat sab nimo Brother Cirilio Pilicio. O niya diya usab si Rosemary Batuhan Batol ang iyang message. Good eve Kuya John, happy Sabbath. Great ko, happy birthday kang Papa Lot Villa Brille. Maminaw ni siya karon. Kapaminaw na gina imuhang Papa Lot Villa Brille riha. Ma'am Rosemary kay nag-live naman ka no? Nagsunod man kastong programa. Niya diya usab si Gretchen Novela diya usab si message mayong gabi niyo diha. Happy Sabbath and God bless. Happy Sabbath sab mo diha ma'am no. Niya diya usab si Rosindo Sapanta diya usab yung message. Happy Sabbath Pastor sa inyo og sa tanan naminaw. God bless. Okay, salamat kayo. Happy Sabbath kaninyong tanan. Sa pagkakaron mao pa man atong nakita dinhi sa ato ang screen nga mga naghatag og message o nya katong mga nag-view, nag-like and share o mga nag-send og emoticons ato ratong tingbon unya sa pagbasa panahon sa pagtubag sa pangutana aron nga ma-recognize usab mo namo no ato gyud nang basahon. O nya mao pa man ato nakita dinhi akong ibalik ang panahon diha nimo Barjon. Okay, Brother Libby, mas maipod na imong ibanan og pipila ka mga text message diha ng imong cellphone. Okay, digan salamat Brother John. Maayong gabi sa atong mga pinalangga, mga hinigugma nga mga tigpaminaw, atong mga view. Juan Felipe Soliera. Okay.
Badli, okay na. Padayon gyapon na Brother Fernando Ofengo. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pangatana. Okay, dali kayo na salamat, Brother Libby. Ato ning basahon ni mag-ask ko, sir, kay gihulog man sa God ang yawa dinhis kalibutan. Ingon na lang gyud ni ini ang kinabuhi sa tao, maoy sindro sa yawa. Dautan nagkaayo ang kalibutan karon tungod sa yawa. Ang yawa na lang gyud moangkon sa kalibutan sa walay katapusan. Si Rodney di ay ni sir diri sa Kalatneg. So og dili gyud ko masayop, Calatrava ni Negros, no? Murag sa Occidental ginana ang Calatrava kay maka kuha masad ta dinha suroy og panagsa. Anya adto natog San Carlos maagian man ang Calatrava. Ano kinini ang salamat kayo Brother Rodney, pero ay murag inong ko lang 50-50 nig unsa ni basta kalat man ni neg kalat neg nga kalat period nga neg period gihapon, no? So possible nga Calatrava Negros ni, no? Unya maina nga akong klaruhon daan kay basi og lahi ang gipasabot ni Brother Rodney, pero mauni ang akong pagsabot andi diri sa last portion sa imong gitext Brother Rodney, no? Mag-ask ko, sir, kay gihulog man sa God ang yawa dinhis kalibutan, ingon na lang gyud ni ini ang kinabuhi sa tao. Maoy sentro sa yawa, dautan nag-ayo ang kalibutan karon tungod sa yawa. Ang yawa na lang gyud mo angkon sa kalibutan sa walay katapusan. Si Rodney di ay sir dire sa Calatrava Negros. Basta ako na lang gilahos ni kay Kalatneg man eh. Okay, ang tinuod nga pagkasulti Brother Rodney, dili ingon ni ana nga ang yawa mo na lang gimo angkon sa kalibutan sa walay katapusan. Kay ang yawa duna na siya gitagal nga panahon sa Dios alang kaniya. Ug maunay hinungdan nga ang yawa naningkamot naninguha siya sa tanan niya nga giplano tungod kay pag-abot ni ining panahon na dili naman siya makahimo sa gusto niyang himuon. Ato ning balikan ning teksto nga atong gibasa sa mga nangaging mga gabi mangod sa pagpasabot may tungod niini dinhi ba sa pinadayag kapitulo 12 versikulo 12 ingon niini ang gipasabot dinhi nga niao atong basahon ningon. Tungod niini paglipay o kalangitan o kamo nga nanagpuyo niini apan alaot ang yuta o dagat kay diha kaninyo nahilusad ang yawa nga puno sa dakong kapungot. Sanglit na sayod man siya nga hamubo na lamang ang iyang panahon. Timan niya, sanglit na sayod man siya nga hamubo na lamang ang iyang panahon. Unya diri god na kuan sa imong text nga magtud pa nga ang kalibutan dautan nagkaayo, ang yawa na lang gyud ang moakupar sa kalibutan sa walay katapusan. So dili mahitabo nga siya magagahom o magahari mag-okupar ning kalibutan sa walay katapusan kay ang pulong sa Dios nagpasabot nga ang yawa gihulog ning kalibutan na uban sa dakong kapungot. Sanglit na sayod man siya nga ang hamubo na lamang ang iyang panahon. Nga kung sa tao pabaga nga dunay balatian na isakit, duna nay taning, mubo na lang ang panahon. Duna ko'y giduaw sa kinini ang hospital dito sa Cebu tungod kay nanawag ang tagtungod o unya kinini ang pag-adto nako dito dunay ang tagtungod ni tagbo sa ako ingon niya nga kinini ang inunta ang apo ingon niya nga kuya bibi nimo kini si Lola amo na lang yung gidawat kay duna naman ni siya taning nahibaw mi nga siya di na gyud magdugay kay gitaningan naman ni sa doktor. So muning nahitabo dinhi nga ang yawa nasayo na inubanan sa dakong kapungot yun nas tungod kay nasayod siya nga hamubo na lang ang iyang panahon. So dili gid mahitabo nga moakupar siya sa kalibutan sa walay katapusan. Ang akong basahon ato ning basahon dinhi ragod sa ang pulong sa Dios sa salin dinhi nagingon no
busa paglipay kamo nga nagpuyo sa langit, apan alaot kamong na nagpuyo sa yuta. Ganun yung pagkalipay kamo na nagpuyo sa langit, tungod kay ang yawa mangod uban sa iyahang mga manulunda nga nadala gikan man didto sa langit nya gihulog ning kalibutan na. So kung imong tan-awon ang dapit nga walay yawa, walay dautan, walay kabana, dili ka angay mabalaka tungod kay wala may mahimong dautan, kay wa may dautan mo na nagyon paglipay kamo o kanana ang kalangitan. Ug unya naging re alaot, apan alaot kamong na nagpuyo sa yuta og sa dagat, tungod kay mikanaog na si Satanas diha kaninyo. Nasuko siya pag-ayo tungod kay nahibaluan niya nga mubo na lang gyud ang iyang panahon nga nahabilin. O tanaw ha, mo ni nga dili mahitabo nga ang yawa muakupar na lang gyud ni ining kalibutan na sa walay katapusan, tungod kay ang yawa dunay tagal siya, hamubo na lang ang iyang panahon. Ngani kung atong basahon ang Ezekiel 28:18 ug 19, ingon niini ang gipasabot dinhi niining bersikulo sa Ezekiel 28 nya 18 ug 19 niya kung basahon nagingon tungod sa kadaghan sa imong mga sala diha sa pagkadili matarong sa imong patigayon, ikaw nagapasipala sa imo nga balaang mga puloy-anan. Busa ako nagpagula og kalayo gikan sa imong taliwala, kini mao'y naglamoy kanimo ug ikaw mahimo nga abo diha sa yuta sa atubangan kanilang tanan nga nagsud-ong kanimo. At tanan nga nakaila kanimo sa kinataliwad-an sa katawhan mahibulong kanimo, ikaw nahimong kalisangan ug dili nagayod ikaw mulungtad. Kusa dili na mahitabo nga ang yawa muakupar nining kalibutan na sa walay katapusan, kay ang yawa dili na gyud ni siya mulungtad pa ug unya ngani gisaad nga mahimo siyang abo sa kalayo. Nga kung atong tan-awon pa ang dugang pamahayag dinhi sa Biblia, ang yawa nga nagpasalaag niining kalibutan na naninguha siya, naningkamot siya sa tanan niyang kagustuhan o pagkadautan, tungod kay nasayod siya nga hamubo na lamang ang iyang panahon. Busa iyang gidubli aron nga ang kalibutan iyang mapahisalaag, iyang magamhan ang tao sa kangit-ngit, ug ang kangit-ngit ilhon sa tao kahayag, ug ang sayop himuon sa itaong husto, ug ang kahayag ilhong kangit-ngit, ug ang husto ilhong sayop. Kini bang pagtuis, pagbaliktad sa yawa sa panghuna-huna sa tao, kana gyud maoy gipaningkamutan sa yawa. Pero moabot ang panahon nga kining yawa nga nagpasalaag niining kalibutan na dili na siya makahimo pa sa gusto niyang himuon. Nga naman, pamatian ninyo ang pinadayag 21:1-3 nag-ingon, og unya nakita ako ang usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta, kay ang unang langit ug ang unang yuta nahanaw naman, ug ang dagat wala na. Ug nakita ako ang balaang sa pinadayag, kapitulo 20, 1-3 nag-ingon, og unya akong nakita nga gikan sa langit na naog ang usa ka manulunda nga sa iyang kamot, pinadayag kapitulo 21-3 ang akong nabasa, ang 21 man hinuon. Nag-ingon din og unya akong nakita nga gikan sa langit na naog ang usa ka manulunda nga sa iyang kamot diha ang yawi sa bungaw sa kahiladman nga walay kinutuban, ug ang usa ka dakong talikala, ug iyang gidakop ang dragon, ang karaang serpente nga mong yawa og si Satanas, ug iyang gigapos siya sunod sa usa ka libo ka tuig, ug iyang gitambog siya ngadto sa bungaw, ug iyang gitabunan kini ug gitimbrihan kini sa ibabaw niya, aron dili na siya makapasyalaag sa kanasuran hangtod matapos ang usa ka libo ka tuig, tapos na siya kinahanglan buhian sa makadiyot. So kung atong tan-awon dinhi sa pagkakaron, ang yawa kay gawasnon pa man siya, gihimo niya ang tanan niyang gustong himuon, apan muabutra ang panahon unya nga ang manulunda sa Ginoo magadakop kaniya, pagakapuson siya sa usa ka dako nga talikala ug itambog siya sa kiladman nga walay kinatuban, ug didto siya pagatimbrihan, tagbilangguon siya didto
sulod sa usa ka libo ka tuig. Ug unya niining panahona kadtong mga tawo nga nangalagad sa Ginoo diin pagadad-o na unya sa pagbalik ni Kristo didto sa langit, gihulagway po dinhi kay naghisgot man nga ang yawa ang nagpasalaag sa kalibutan bilangguon sulod sa usa ka libo ka tuig. Busa kung atong basahon sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 4 ngadto 6 nagingon, og dihay nakita ko nga mga trono ug nini na naglingkod ang mga gitugyanan sa pagpanghukom, usab nakita ako ang mga kalag nga gipamunggutan sa ulo tungod sa ilang pagpanghimatod na tungod kang Hesus o tungod sa pulong sa Dios. Sa ato pa nga dili gid ka makapaabot nga ang mga taong nagsultis pulong sa Ginoo gikan pa sa unang panahon hangtod karon maayo ra ang ilang kaagi. Kay matud pa dinhi gipamunggutan manggani nis ulo kadtong mga tao nga nagpanghimatuod na tungod kang Hesus ug sa pulong sa Dios. Ug nag-ingon dinhi ug nga wala mosimba sa mapintas nga mananap-o sa iyang larawan ug wala mo dawat sa iyang barka diha sa ilang mga agtang o sa ilang mga kamot. Sila na nga buhi pag-usab ug nga naghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Timan nga ang yawa nga nagpasalaag ning kalibutan na bilangguon didto sa bungaw man nga walay kinutuban sulod sa usa ka libo ka tuig. Ang mga matarong didto sa gingharian sa langit nga gidala ni Kristo maghari pod uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Mao ni ang pamahayag sa 5 nagingon, ug bahin sa uban pa sa mga nangamatay kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos ang usa ka libo ka tuig. Kini mao ang nahunang pagkabanhaw. So ang Biblia naghisgot nga adunay duha ka matang sa pagkabanhaw. Sa pagbalik ni Kristo ang unang pagkabanhaw kadtong mga matarong gitawag na og first resurrection. O unya kadtong mga nangamatay nga mga dautan sila pagabanhawon to human sa usa ka libo ka tuig. Mao ni sila nga human sa usa ka libo ka tuig. Ang mga matarong maghari dito sa langit ubang kang Kristo sunod sa usa ka libo ka tuig. Sa 6 nagingon, bulahan ug balaan ang tawo nga makaambit sa naunang pagkabanhaw. Tanawa, kadtong unang pagkabanhaw gitawag to og first resurrection nga ang unang pagkabanhawon ang mga matarong ug unya sila pagadad-on dito sa langit maghari uban kang Kristo sunod sa kalibo ka tuig. Mao nga nag-ingon ang Biblia, bulahan ug balaan ang taong makaambit sa nahaunang pagkabanhaw. Nganuman tungod kay kini sila maghari man uban kang Kristo sunod sa kalibo ka tuig didto sa gingharian sa langit. Unya naging sa 6, sa mga taong ingon niini ay kaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot. Nganong naghisgot mag kaduhang kamatayon? Kay kining lawasan nato mamatay ni tungod na sa sala, bayad na sa sala sa size 23 sa Roma, for the wages of sin is death. Pero kining gisgutan ikaduhang kamatayon mauna unya ni ang silot sa tanan natong mga binuhatan. Ang atong kamatayon una ron bayad sa sala, pero ang sunod ini silot na unya sa atong mga kasaypanan nga nabuhat. Unya nag-ingon din maghari sila sunod sa kalibo ka tuig o uban kang Kristo. Ug tungod niini mga kaigsunan human sa usa ka libo ka tuig si Satanas pagabuhian siyang bilangguan. Sumala sa Pinadayag 20 city ngadto 10. Unya ang tanang mga dautan pagabanhawon. Ug unya sila pagaulanan sa kalayo matud pa dinhi kung atong basahon. Og inigkatapos na sa ka libo ka tuig si Satanas pagabuhian gikan siyang bilangguan og muguwa siya aron sa pagpasalaag sa mga nasod nga nasa upat ka tumoy siyuta sagog ug sa magog sa pagpatagbo kanila alang sa pagpakigubat ang ilang gidaghanon ingon sa bunbon sa dagat. Kung imong tan-aw ni siya mga kaigsunan, dili gyud maihap ang kadaghanon sa mga tawo nga mga laglag sa adlaw sa katapusan nga mahimong ikauban unya sa yawa. Nag-ingon din sa 9, og mitunga sila ngadto sa lapad ngayotag ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan ug ang syudad nga hinigugma apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit ug milamoy kanila. Din sa diha nga ilugon sa yawa uban adtong mga dautan ang balaang syudad nga Jerusalem nga gipapuy-an sa Dios sa mga balaan apan dunay kalayo nga mukunsad gikan sa langit ug mulamoy kanila. Nagingon ang Diyos, ug ang yawa nagpasalaag kanila, gitambog ngadto sa linaw kalayo asupre din atuan ang mapintas ng mananap og amini nga propeta,
o didto pagasakiton sila sa adlaw ug sa gabi hangtod sa kahangturan. So ingon ni ana mga kaigsunan, sakiton sila sa adlaw sa gabi hangtod sa kahangturan nga ang Malakias kapitulo 4 bersikulo 6 kini sila mga himong abo ug unya pagatamak-tamakan unya sa ilalom sa lapalapa sa tiil sa mga balaan. Ug unya kung ato naning tan-awon kay ang tanang mga dautan uban sa yawa mahimo namang ikauban sa yawa didto sa kalayo sa impierno. Mao ni ang gihisgutan dinhi sumala sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 41, mao ni ang gihisgutan sa maong nga bersikulo matud pa dinhi. Nag-ingon kinini ang sa 25:41 sa Mateo, ug unya ang hari magaingon kanila diha siyang wala, pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa ug sa iyang mga manununda. Kining kalayo sa impierno ang gitagan-an nini ang yawa ug ang iyang mga manununda, apan tungod kay mas daghan ang miabiba ug mosunod sa kagustuhan sa yawa kadtong mga tawo ngang ilang gidaghanon sa mas bunbun sa dagat, mahimo unyang ikauban sa yawa dinhi niining kalayo sa impierno. Muna nga sa pagkakaron ang yawa naninguha siya, naningkamot siya sa tanang gusto niya nga himuon tungod kay gusto niyang idamay ang mga tao didto sa kalayo sa impierno. Yang ipakita nga nahimong daw walay pulos ang pagpakamatay ni Ginoong Hesus didto sa Kalbaryo sa krus. Pero hinumdumi mga kaigsuonan nga bisan unsaon na dili mahitabo sa nga ang yawa mulampo siya nga ang tanang tao nga gipakamatyan ni Kristo didto sa Kalbaryo sa krus nga giulaan siyang dugo mahimo rang ikauban niya didto sa kalayo sa impierno, kay sa ato nang gibasa nga ang mga matarong didto sa gingharian sa langit magahari usab uban kang Kristo sunod sa usa ka libo ka tuig. Busa Brother Rodney diha sa Calatravan Negros, no? Ang imong pangutana diri, dili mahitabo nga ang kunon sa yawa ang kalibutan sa walay katapusan. Yes, tinuod na nga ang kalibutan dautan na kaayo tungod sa yawa, mao'y hinungdan nga ang Kristo nagpakataon ining kalibutan na aron ang binuhatan sa yawa maulawan siya, ug unya pinaagi kang Kristo ang taong nahimong dautan, nahimong makasasala, makabaton kabag-uhan ug kausaban sa kinabuhi nga dili mahimong maulipon sa yawa. Mao ni ang gihisgutan sumala sa ikaduhang Korinto 5:17, busa kun ang tao ana-anak kang Kristo siya bag-o nang binuhat, hinunua ang daang butang nangagina ug ang bag-ong mga butang nahiabot na. Tuguti, Brother Rodney, uban sa tanang naminaw karon nga si Kristo maunta ang mahimong inspirasyon sa imong kinabuhi sa kausaban ug kabag-uhan, kay diha lamang kang Kristo ug pagkabag-o sa imong kinabuhi mamaluwas ikaw. Mauna nga kini nga programa ang slogan niini, Jesus is our hope. Si Kristo lamang ang may atong paglaom nga mausab ug mabag-o ang atong kinabuhi. Busa higala panahona higayuna nga muduol ta diha kang Kristo, atong buksan ang ganghaan sa atong kasing-kasing ug ato siyang pasudlon, himuon nato siyang hari ug Dios sa atong kinabuhi. Pinaagi kaniya bisan unsa ikaw o ako ka makasasala, mabag-o ug mausab ka ug makabaton unya tagpaglaom nga kung si Hesus mobalik na kita iyang pagadad-on didto sa gingharian sa langit. Brother Rodney, uban sa tanang naminaw karon, mabuhay ka. Ang Dios magahatag unta kanimo sa kahayag sa kamatuoran. Okay, ang ako makauban diri kay waron si Pastor Merjon kabagi diri kay busy in town gid ni siya, gikinahanglan gid ni nga atong sabton sa pagkakaron tungod sa kabisi. O gusto mo mahibaw unsay na bisihan ni Pastor Merjon, text lang unya mo kay ako lamong pahibawon, kay di pwede na nga di mo kahibaw na bisihan ni Pastor Merjon. Maayong gabi diha, Pastor. Well, Pastor, ipalihog kog li sa ato karon dihang mga viewers kung di og di inang mga nasuras kalibutan. Okay, salamat Brother Jono. Nya diya karon sa tuang screen, doon na tayo nakita dinhi nga 29 ka mga nag-view sa ato ni nga live view gid ni.
Anya ini kahuman ni sa itong live na po'y mag-viewan pero ang atong ma-recognize ang sa live ra gyud no. Diya karon nakig-uban nato sila si Engineer Ernie D. Kataya sa Dubai. Diya usab si Florida Amoris Sigarino. Diya usab si Jeng Oslington sa Australia. Diya usab si Brian Mahait. Diya usab si Ma'am Malo diha sa Tambungon. Diya usab si Judith Pipito Baring Store, Tris Jamin Jaime, Erna Bayonon, Jean Kwambot Atero, Rosalie Tomabini, Josephine Tonyakaw Pahig Sarsaliho. Diya usab si Angie Kaomeran, Dave Dominic Tixon, Bebeth Marikit Lideros Branzuela Orsal, Reynold Roth, Mary Grace Kataga Catalan, diya sab si Brother Ronaldo Bragat, Rosemary Batuhan Batol-Batol, diya sab si Rock Gravel, Rose Balag Sadakit, Iris Corpin, Gretchen Novela, Japit Dal, Ma'am Narcipe Pilayo Edoloberio, Melody Claves, Leslie De La Cruz, Lot Villabrilie, Brindo Solon Deo, Nancy Lauron Barok. O niya dinhi pod sa ato ang mga nag-view nga naghatag og message. Diya sab si Hertrudis Yorpo, diya sab si message. Pastor, mayong gabi ninyo tanan. Happy Sabat sa tanan. Kaigsuonan, daghan salamat gikan sa Cebu City SDA Church. Okay, salamat naman gabi sab ninyo diha. O niya diya sab si SDA Adventist dihang message. Good evening Pastor, happy Sabat sa tanan. Great lang ko og happy birthday sa ako barkada na si James Comidero. Happy birthday day James Comidero. Nya do naman toy kaila na to Brother John nga nag-birthday karon Brother John no? Nalimtan siguro ang Brother John ang atong kauban or kaila nga nag-birthday ganiha kinsa ganito Brother John? Okay, happy birthday. Brother Libby niya nagpakicute mo sa Pastor Joel ato nirong sabutan human na tog broadcast kay pagdaga na ko ngari pertig yung kainon siya mauna to ha niya si Pastor Joel wa mo balibad wa pud mo tando kay pakicute lagi pero mga to taron. Okay, happy birthday. Okay, Sister Lisa, happy Okay no, diya usab si Mamalo ay message happy Sabat, nawala lagi ang tingog kaganiha to no nya usay magwala-wala gyud kay murag mo kalit og kapawong ato ang tingog or sa internet baka ni. Nya diya usab si Laga Elliot, diya usab si message, good evening Kuya John, paborito kayo ni Papa Joseph inyong programa. God bless kaninyo, happy Sabat. Nya diya sa message si Brother Ronaldo Bragat, good evening mga brad, happy Sabbath, great lang ko kang Brad Lot, happy birthday Brad. Si Brother Lot Villabrilie ni ihanggi pasabot nanya happy birthday sa tanan nag-birthday lang karon no. Del sub si Brother Joseph Kimno yang message og ako i-great si Mark John sir. Brad kung naminaw man karon, salamat kayo hinaot nga imong tagamtamon ang pulong sa Dios sa agig pagpaminaw niini nga programa kay aron magiyahan ta sa kaayuhan ro Mark Jan padayon lang sa pagpaminaw niini kay ako ro dili pa kini na hikaplagan nga programa siguro nga hangtod karon na ako sa akong salawayon nga kinabuhi kay kini si Brother Joseph daghan manig naagian. Mayo ang dagdaghang naagian og dili round maayo og dili maayo kay perting kini bisyusuhan ito na kay ang bisyo tanan ani nasudlan man. Niya iyahang message paingon kang Brother Mark jan sagwa pa ni sila kailhanay pero donan sila mga pag-great din he. Diya pa'y sumpay apan salamat sa atong buhing Dios nga nahikaplagan nako kini nga programa og maoy hinungdan nga nakaalagad ko sa Ginoo
Diri ko na usab bro, Mark Jan, hinaot nga patalinghugan mo ang pulong sa Ginoo nga mao kini ang ginalitok sa mga mensahero sa Ginoo. Hinaot bro, Mark Jan, nga makaalagad usab ka sa Ginoo kay samtang may panahon pa kay kini atong kalibutan karon na naglawig na sa katapusan, kay kini ang kasakitan sa kalibutan karon timaan na kini sa pagbalik sa atong Ginoo. Mauna bro Mark Jan, alagad data sa Ginoo samtang may panahon pa o may kinabuhi pa kita. Hinaot man bro, keep safe og salamat sa pagbasa pastor. God bless. Okay, salamat ni sa Brother Joseph. No, nya dia sab si Pastor Brindo Solondeo sa Lipata ni. Mayong gabi Kuya John, Kuya Libby ug Pastor Joel, happy Sabbath. Na ako karon sa balay sa ni Elder Paulino Dihos, Elder sa Lipata SD Church. Naminaw mi uban sa iyang pamilya. God bless natong tanan, keep safe always. Okay, salamat kayo Pastor Deo. Onya, salamat sab sa inyong pagpaminaw kauban sa pamilya ni Elder Paulino Dihos. Deo sab si Florida Amori Sigreno, iyang message, happy Sabbath ug mayong gabi ninyo pari John, Pastor Joel o Brad Libby. Ako lang i-great o mayong pagpaminaw sa mga sakop sa panimalay ni Marilyn Muniez Tikelio, ni Rose Ripaha o sa mga familia nilang Biloy nga Luding Negro. Salamat sa pagbasa Pastor. Okay, salamat sab no. O niya dia sab si Erna Bayonon, iyahang message, good evening sa inyo Brad Libby, Brad John, Pastor Joel. God bless you more and happy Sabbath sa inyo ha. Dia sab Sister Silsa Tirana sa Placer. Ang iyang message, happy Sabbath to all. Dia sa message si Josephine Tonyakaw Sarsaliho, good evening and happy Sabbath. Brother and sister watching live here in Libaong, loud and clear. Okay, salamat sa pagpaminaw ning dito sa Libaong no. Ya, salamat sad sa feedback nga loud and clear ta dinha. Adiya say sumpay sa message si Bar Joseph Kimno, igsoon mabitaw nga magabantay na kita karon nga panahon kay ang yawa managbuhat nga katingalahan. Linglahon niya ang tao, lipaton ang kamatuoran iyang rubagon. Maunay buhat sa yawa, igsoon og kining mga kahilayan sa kalibutan nga sa lawayon iyaha kini. Ang yawa karon igsoon naning kamot sa pagpasalaag sa mga katawhan sa Dios kay sayod siya nga hamubo na lang ang iyang panahon. Mao nga gani kita magmaynampingon kita kanunay sa Ginoo, makigrelasyon kanunay sa Ginoo aron dili kita malingla og madani sa yawa kay ang buhat sa yawa karon humot kaayo og kinaham sa mga tao nga wala sa Ginoo. Daghang mga buhat sa yawa kinahanglang dili gyud ta padaog aron dili maghari ang yawa sa atong kinabuhi. Maningkamo ta nga masulundon ngadto sa Ginoo aron dili kita niya madaog gani day tambag sa Efeso 6:11 nag-ingon, isulob ninyo ang tibuok hinagiban sa Dios aron makabarog kamo batok sa mga malipat-lipatong kaugdahan sa yawa. Mauna mga igsoon nga bisan gani kita nga nagalagad sa Dios, isulob gyud nato ang sandata nga iya sa Dios aron makabarog kita sa kanunay. Ato gyung huptan sa kanunay ang kinayahan Kristohanon aron dili ta madaog sa yawa. Salamat sa pagbasa Pastor. God bless. Okay, salamat Brother Joseph no. Ya dia sab Sister Aida, yang message sa Sabbath and God bless us all. Dia sab si Wilfredo Cañete, nag-send siya, I'm listening. Dia sab Sister Aida yang message, happy birthday. Libby Clavis and God bless you more. Happy Sabbath sab. Dugay naman tong birthday ni ako Libby ato pang April. Niya dia sab Sister Silsa maog hapon no. Dia sab si sumpay siyang message, happy listening sa ila Manoy Renato o sa tanang family niya nasa Kadwawan. Dia sab si Brother Will Tumagka sa Iloilo, iyang message, I'm listening, good eve to all and happy Sabbath. Dia sab si John Ray Ponay, iyang message, good evening ninyo tanan diha sa station, happy Sabbath. Dia sa message si Pastor Brindo Solondeo, nag-greet sila, happy birthday nimo Brother Levi.
Happy birthday, Kuya Libby. God bless you more to your new life. Kino, salamat kayo sa inyong mga mensahe. Muadto ta sa unahan sa paghatag og dugang pagtagad. Okay, dahil ni sulod nga bago ato sinibasahon. Mayong gabi, Pastor, og sa mga kaubanan dinha ninyo, Kuya Libby, og sa tanan nga nagpaminaw. Gikan to kan Angelic Mili ni Montero. Okay, salamat kayo niya. Muadto ta sa unahan sa paghatag og dugang pagtagad. May tungod sa pangutana, naglatay gyapon ni sa kaniniang pangutana hisgot mo'y tungod siyawa nga ang pangutana ingon ini na lang bagyo di ay ang atong kalibutan, no? Higala di nato ikatingala kay dinhi manggod na hulog si Lucifer nga nahimong Satanas o kunyawa, di nato ikatingala nga naingon ani ang atong kalibutan. Kay kung nato bitang mabasa ang libros pinadayag, sa pagkahulog niya dinhi nagdala manggod siya og grabing kasuko. Grabing kasuko ngadto sa Dios, pero kay di man siya makabalos sa Dios tungod kay gamhanan man kayo ang Dios, ang iyang gipahimungtan mga higala mao ang katawhan sa Dios nga hinigugma. Mao bitaw nga ang gihigugma sa Dios nga tao, ang gihimo sa Dios nga tao, iyahang gilingla aron mabuwag diha sa sabakan sa Ginoo. Pero bisan pa man ni ana higalang nabuwag ang tao, nangitag paagi ang Dios nga mabalik ang tao ngadto sa sabakan sa Ginoo. Nakigkupintin siya pag-ayo ang yawa nga gusto niyang sakiton ang katawhan sa Dios, gusto niyang yama-yamaan, gusto niyang gubon ang kinabuhi. Mao na nga atong makita karon dinhi sa kalibutan dunay daghang kangilaran. Unsa pananglitan, kangilaran sa ato ang pagpuyo, dunay kagubot, dunay kasakit, dunay kagutom, dunay dili pagkasinabot sulod sa pamilya, tungod kay ang yawa naningkamot higala sa pagbungkag sa gitawag og pulong nga gugma diha sa Dios ngadto sa tao. Aron nga ang tao higala malayo sa Ginoo, naningkamot pag-ayo, giuyog pag-ayo ni Satanas ang mga tao karon. Onya atong masaksihan nga grabe gyud kakuyaw og kangilad sa atong panahon gani. Ang atong kalibutan karon gitagna naman ni daan diha sa libro sa Mateo 24 nga dunay mga kasakitan. Kaning mga kasakitan nga atong nagian buhat kini sa yawa mga higala. Sama pananglitan sa kinabuhi ni Job sa unang panahon. Unsa may gihimo sa yawa, unsa may gihimo ni Satanas. Diba? Iyang gisakit, iyang gipaantos. Pero nasayod ang Ginoo mga higala. Kung unsa ka matinud-anon ang tao diha sa iyang pagpangalagad ngadto sa Ginoo, di good siya mubiya sa pag-alagad sa Ginoo. Ato kunong suwayan pagtan-aw nganong naingon ani man ang atong kalibutan karon. Sa ako nagikaingon, naningkamot siya kay nasayod man siya nga jutay na lang ang iyang panahon din hinining kalibutana. Kung maghisgutag jutay na lang, nagdali siya o nagkinahanglan siya og at kanini ang pilo-pilo nga mga kakugi aron duna siya daghan unyang madala sa panahon sa kalaglagan. Kaya di mo siya musugot nga ang malaglag sa kaulayang mga adlaw siya lang. Naningkamot siya nga duna siya madala panahon sa pagkalaglag o panahon sa paghukom sa Dios ngadto kaniya. Unsa may iyahang gipanangkamutan mga higala, ato kuno tan-awon og suway ang pinadayag kapitulo 20 bersikulo ato ning tan-awon dinhi bersikulo 8. Human niya ang adto ta magkuhag detalye human siya bilanggoon. So ingon ang mahitabo, human siya bilanggoon so, sa kalibo ka tuig mao niyang mahitabo or buhaton. Og muguwa siya aron sa pagpahisalaag sa mga nasod nga naa sa upat katumoy sa yuta, sa Gog, sa Magog, sa pagtagbo kanila alang sa pakigubat og ilang gidaghanon ingon sa bunbon sa dagat. So bisan pa man ana higala mag-agi siya pagbilanggo, pero human nga siya bilanggoon iyahang limbungan nasab ang tanang mga nasod. Abisan pagani wa pa siya bilangguan ining kalibutana. Pirti gyud niyang pagpanglimbong karon pagpanglimbasog nga duna siya daghang malingla. Unsa man pananglitan ang pamaagi sa yawa nga duna siya daghang malingla.
ay tudloan niya ang mga tao nga wa na narong sugo. Wa na naron ang pagbantay sa napulo ka sugo mga higala mo nay mga taktika sa yawa. Nga naman unsa may naa niya na kay ang yawa higala bakakon. Kung atong tan-awon ang Juan 8:44 naggisgot nga siya maoy amahan sa tanang mga bakakon. So kung maghisgot ang tanan nga bakakon, agi na siya og taktika nga pagpamakak aron dunay daghan nga muabin og mukuyog gadto kaniya. Unya, human nga dunay daghan siyang madala mga higala, panahon unya sa adlaw sa katapusan sa paghukom na sa Ginoo ngadto sa yawa, atong mabasa dinhi ang bersikulo 9 ngadto sa 10 sa kapitulo 20 gihapon. Mao ni ang mahitabo og mitunga sila ngadto sa lapad nga yuta og ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan og ang syudad nga hinigugma apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit og milamoy kanila og ang nyawa nga nagpaysalaag kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. O niya, di lang kay ang yawa mga higala, lakip na usab ang mga nagbuhat og nagkinaiya sa mga mangilad sama pananglitan ining gisgutan sa Malakias kapitulo 4 bersikulo 1. Naghisgot niyo kay ania karon ang adlaw moabot na nga nagsunog daw hudno og ang tanang mga palabilabihon og ang tanang na nagbuhat sa kadautan magahimong tuod sa balili og ang adlaw nga moabot mas magsunog kanila nagaingon si Yuba sa mga panon nga kini dili magbilin kanila bisan gamot ni sanga. So sulti dinis balang kasulatan kun unsay gibuhat sa yawa karon bayran raw sab niya sa adlaw sa katapusan. Sa dili pa nako ihatag ang dugang panahon kang Brother Levy ato sa basahan atong mga viewers. Diha karon si Ramilo Yurpo, Hanske Baybayan, Angelic Mili Montero, Angelic Milene Montero. So akong ihatag ang dugang panahon kang Brother Levy. Okay, digang salamat mo. Salamat sa pangutana nga nagisgot gihapon may tungod kang satanas no sa yawa. Nagisgot may tungod sa pag-angkon ko no sa yawa ng kalibutan na
niya dia karon sila si Angelic Mili yang message happy birthday di ay kay James Camedero. More birthdays to come and salamat sa paniod to. Bye, salamat usab sa family Comedero kay Tatay Fortunato. Happy birthday po di ay Kuya John. Happy Sabat sa tanan. God bless advance. Happy birthday. Jai Jai o Ioseng Sanchez. O niya diya si very well tumakas kalibutan na dili na ang atong puloy-anan kay kita lumalabay lamang ang atong puloy-anan tuas sa langit nga sa Dios giandam Filipos 3:20 busa dili kini safety nga puy-an ang kalibutan tungod ang yawa mo'y naghimo aning tanang kasakitan karon. Diya sab si Mendes Isagani. Happy Sabat sa inyo tanan diha. Diya sab si Mamalo nawala ang tingog nawala gyud Mamalo. Suwa naman tay mga higala ania ang atong theme song. Okay, mga pagtubag sa among pag-ampo, pagadawaton na mo kini tungod lang kang Kristo